and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Ganay mo manigibuhat ako dito! Mer, kalma lang. Mo pasabot ko nimo ini tanan. Paminawa una ko. Gawas na dini! Pahawa dini karon dayon! Pahawa! Sige. Mupawa ko, Mirasol. Pawa ko. Pahawa ngayon na pagbalik pa! Huwag kay batasan! Panuway! Busit. Palpak yung gusto ng higayon ini, Jo. Wala naging ko'y chance ni Mirasol ni kalaki, ha? Nakakay sayop si imong gihimo din. Ha? Unsa may sayop na ko? Ang nakasayop nimo, kay dito nimo himua sila, ha? Imo ang tatong gida si Mirasol sa indapit ba? Gidabro nimo og motel. Tabang di siya magkabalipad ba? Binuang mo ang kwentaha, Jo, oy. Bisag sa motel pa. Igon gihapon niya akong punjuhan. Wa din mo gamit tayong ninja moves. Ninja moves mong kabuang. Bisukol ka rin ako. Pastilan. Nagtapis na bagit unta. Waman hinuon mo kagat nga akong gihimas-himas niyang bukton. Paskang siyang. Grabe ang among linayugay, Jo. Kusgan yung kang bayana. Wa ta ka palupig. Lagi yung tato. Pero saan man? Nasikaran man ang akong kuan. Sa, It me games. it begins. It me games. Nada. Ikaw kataw Joy? Saan mo ka, eh? Ha? Wag yung ko mahimuot inaglaki Jo. Gilang. Pamawi lang din. Ya, amin si Mirasol kung ganong nabuhat to mo ba? Ambot lang. Marag nawan ito pagsalig na ko, eh. So, girang. Payalig pa sa hilo ba? O resolba na. Natural lang masuko. Suko siya mo, pero maulian lagi na. Palabiyo naman na ako sa kaadlaw, Jo. Makigistorya niya ko niya ubalik. Nganong mo pag magkainay mo mga mata? Unsa man gikan ka naghilak? Uwa, uy. Bago lang kong ni Matami. Bag-ong ni matagod taon. Nga dinhi matugikas dindo ganiha. Uy. Ngano ka, uy? Mura mo gugkag natulala diha. Okay ra lagi ko. Kailakay ko ni mo, Miroy. Asa man? Nag-away na sad mo ni Dindo? Klaro mo kay ba nga nag-away mo? Tingali, Ming. Husto ka sa tanan nimong gisulti nako. Nga angay yun akong likayan si Dindo hangtod sa hangtod. Uy, wow! Kanindot good pamation, anak Mir. Sure ka? O, Ming. Gusto ko nga maglikay na yun niya. Kanus aman. Buhata dayon ah. Dapat gani kani adto pa na nimo gibuhat. Kapila na biya ko musulti nimo ana sukad pa sa una. Nga kinahanglan di gyud ka mutagad anang Dindo. Pero ikaw ra ba? Mukalit lang kag kalami. Imo baya kina siyang labanan. Pasensya na kaayo, Ming. Nahibaw kong na ako'y mga sayop sa una. Tungod kay wa ko maminaw sa imong mga tambag nako. Pero husto ka. Sugod karon. Dili na ko gustong mutubay pa niya hangtod sa hangtod. Yun na ragod. Nabaguan gyud ko sa imong gisulti ron ba? Murag katuhuan dili. Pero may mo bang tug-anan ko nimo sa rason kung unsa gyud inyong giawayan ron? Nga nakahukom naman gyud kang maglikay na niya? Dili na kinahanglan, Ming. Nga ako pa i-detalye nimo ang tanan. Basta kay nakahuna-huna lang ko nga maglikay na gyud ko niya. Sige. Malipay gyud ko kung imo nang tinudo ng imong gisulti karon. Kinahanglan nga imo gyud na ipakita sa buhat og dili lang kutob sa istorya.
Asa naman to imong gisaan nga imo kong isuroy? Bangag sa ilong. Ito na siya ng bangag. Isoroy lagi ti ka, Budids. Ha? Pero muhangyo lang ko nimo nga sa sunod semana na lang kay naapamang ko'y kuan gibisihan karon. Bangag sa ilong. Unsa may imong gibisihan, Torbs? Ayaw lang pangutanayos di ha. Basta kay Duna. Woy, Torbs. Yay. May, Budids. may nang maglaruhay ta, ha? Ha? May gid ni, maglaruhay gyud ta. Nabaya ko'y nadunggan. Nabitaw kay Dunggan sa magingon mo kay Dunggan. Kabati na sa mo kay Dunggan. Saba ka da, Torbs. Oy, ay kog ayog ilikoy, ha? Ngayon sa man, Budids. Sige gid na. Nga na kay laing gipangulitawan. Ha? Kinsa may nagsulti ni mo ha? Basta, doon na nagsulti na ko. Kinsa man nas Mirasol? Ha? O sa ko'y mirasol? Ay pamaka. Ay, gikumot ko lubot. Di, Gikumot di, siya na kuuton, lubot. be. Ha? Ay, lagi pangumot ang lubot Ay, lagi, lagi Budids. pamakak na ko. Be, nay nagsulti na ko nga nakaigipangulitawan. Mailan gani na ko kung kinsa ng Mirasol, alisto ka lang. Kanang imong Mirasol, maangin yun na sa akong kasukaw ni mo. Uy, Budids. Ay, Kalma lang ha. Kalma lang gani. Kalma lang. kalma Ikaw ba? bitaw. Tiguwang naman ta ka. Agay, Di na lang unta ka mag-apil-apil anang gugmano sa biyak ka pangag sa ilong. Unsa goy kay gawang? Oh, Unsa kay gawang? Nga, nanasab ka ng imong sinultihan, Torbs, ha? Sukad nga nakapahimos ka. Kanako. Giyatagan ti kastanan ni imong gusto. Karon, mauna ning imong ibaws na ko. Sakit na kay kang manulti. uy, mitambag lang ko nimo og tinarong, Budids. Kay wa naman ko kay angay nga. Ahilom! Oh, bangag sa ilong. Shut up! Agoy. Shut up! Shout out, shout out. Shut up! Kaurason ko ng imong naunguran. Hindi. Ha? Up, Ha? up. Kaurason OPS, ako. OPS. Ha? Ops. Kalma lang, kalma lang. Kalma. Ngako ba? Basta to Rebs. Tagaan ti kag ultimatum. Kutob karong si Manaha. Kung di gani ka mo paulis ato, alisto ka lang. Nagyudugoong mahisabo. Ha? Sa kay dugoon? Oh! Oh, as in oh, yeah. Dugoon na isa. Oh, by hook or by crook. Ay, Krok. Di gil ko mo sagot nga di ka mo paulis ato to Rebs. Sabot ka. Magubot yun ang kalibutan. Kunin mo kong talikdan sa ingon, inira ka sayawn. Timan ina. Bangag sa ilong. Tay, nay, Oh, Mirasol. Unsa na? kuantay ba? Doon na lang unta ko'y ihangyo ninyo. Bahin man na sa unsa. Kuantay. Tabangi ko ninyo, bi. Gusto na ko nga dili na padayonon si Dindo Dinis ato. Ha? Uy, Uy, unsa man din nahitabo, Mirasol? Oh, uwa man ay. Gusto lang ko nga maglikay lang una niya. Di na ko gusto nga mobisita pa siya din, he. taba. Tempar ko una, Mirasol. Unsa may rason, ha? Nga mo na buhato ni Dindo. Kuantay. Basta, balibari lang ninyo siya nga di na ko gusto nga ako pa siyang hatagan o panahon. Oh, Di na ko gusto nga maglaong pa siya nako. Nag-away ba mo, Mirasol? Kuan, wa man ay. Gusto lang gid ko nga dili lang una mo tagad niya. Kay lisod kaayo nga ako pa siyang tagdon o palaumon. ay wa man ay kaso nga imo gihapon siyang tagdon, Mirasol. Istoryahin lang. Kung di nagkagusto niya. Pagkay, ang di na siya maglaom pa. Gusto, Mirasol. Wa may dautan kung imo gihapon siyang tagdon ba? Sultihi lang yun sa tinuod. Kuan manggod nay.
tay. Ayaw ana Mirasol. Mas ngilad nang di nimo siya padaynon dinhi og likayan nimo siya sa way igong rason. Isipa lang yapon nga imo siyang higala. Ayaw siya ayre tungod lang sa imong mga desisyon nga di na ka magpakasal niya. Kana, hustong imong amahan, Mirasol. Lisod sa kayo nga amo siyang abogon nga naana dabi sa pagbisita din hinimo. Kana, mindset ba? Mindset. Sundang among gitambag nimo Mirasol. Hinumdumi. Sakit ba kayo ang imong gihimo niya nga imo siyang gipakauwawan? Amo nga ang kon ba, ang amo ba nga ayaw pun ang imong sakit nga gibuhat niya. Kinahanglan nga imo siyang ayuhon sa pagtagad sama nga imong higala. Kanimal biyan ng budida siyo eh. Kanahan gini bayan. Naghasol gini na kung tiguang nga na. NNS. Si ininis. Ano naman siya? Kuya Juan. Bangag sa'yo. Oh, come on. Gibahara na sa ko niya. Nga kundi ko na kumupauli, uban niya sa ila. Doon ako na dakong gubot nga mahitabo. Muna yung gibahan ni mo. Oh, dagang kayo sa gibahan ako. Nga iangin ko nun niya si Mirasol sa iyang kasuko. Unya nako. Kundi nako sundon ang iyang gisulti. Kaya ano? Nahibaw di siya bahin ni Mirasol. Na ako ni nagsulti niya nga nangulitaw kuno ko ni Mirasol. Bangag silong. Oh, come on. Kinsa may nagsulti niya? O kinsa pa? Katong batos ni Dindo nga si Joe. Joe. Joe Taglibok. Joe. Mao tinagsulti na sa tanan. Bangag Oh, silong. come on. Pasagdahil na Tor. Dili ka ngay mahadlok ni Budiday kay tiguan na masabto. Ako bitaw siyang gingnanasyo. Nga di na lang mag-apil-apil anang gugma-gugma kay tiguang na siya. Gitulisok man ninoong gugmayo, pero tinyang sukuan ako eh. She will be sukunais. Sukunais. Oh, come on. Muna akong giingon mo. Nga ayaw lagi pakapini. Ang pung. Kada ba mo pakapin kag pung at tiguang. Tiguang guys. Igor man na ako na siyang gitambagan, God. Nga di na lang mag-igat-igat kay tiguang na siya bangag sa Oh, ilong. come on. Tiyay. Titiay. Tiguang igat. Malagi na nag-trigger sa iyang kasagotor. Maglikay lagi ka ng word nga tiguang kidako kinanggubot. BSTO. Yay. BSCO. Usap na. Buwanga sa tiguang nga. Igaton siya kay Dispodiday. Lord na pa kay musulti nga napahimuslan kuno na ko og maayo ang iyang pagkababayo bangag sa ilong. Oh, come Mo on. kuno na napulan ako niya. Ha! Sabta lang na siya, Tor. Usao man nga, lawas man sa gina sa iyang kuhan kanang lawas mas iyang bana ng imong gigamit karon mauna diha. Mao lagi sa ni nakaapansyo. Kay kining misyon nga atong gihimo karon, mura sa impyerno, daghan kay problema nga sulbaronon bangag sa ilong. Oh, come on. Sorry gi ako matambag nimo ana, Tor. Nga akong matambag guys nimo. UMS. Ha? Usa man ang UMS. Unsa man siyo? Wala na ba pakyas tas uban atong misyon karon didis. Basta ang importante, ang importansya. Nga nausab gyud ka sa imong kaugalingon. Hay, mao gini nakalisod siyo. Kay sagad baya di kalikayan nga makabalik ka sa og di oras. Labi na kung makakita ko sa mga dagway sa tao nga nakapabisit sa kong kinabuhi. Makasulti gid tagbati sa tong kaugalingon. Bangag sa ilong. Isel! Sa Isel. Sagti lang. Pahit lang yung tayo Tor. Kay kining tanan, kabahin lang yun sa atong pagpakigbisog ining kalibutana. Basta ang importante rin yun nga magkapasarta sa mga mata sa atong maghuhukom sa langit nga mao ang atong Ginoo. Pero siyo, nakoy laing nindot nga nahunan. Ha? Usa man? May tungod sa paagi kung unsaon yun nato nga makuha ang mga bulawan. Bangag sa O ilong. kamon, unsa man ang imo nahuna-hunaan Tor. Sige, sultihiday ko aron ato ng buhaton dayon. Ingon na siyo. Mauni ang sunod na tong buhaton. Ala, katriling, ing. Bertudaso. Bertudaso. Sige Tor, maminaw ko. Oh, come on. Bangag sa ilong.
everyone, stay tuned for the next episodes. Bye!